Good morning ka, Mags. Nyami karon sa garden, magbuhat mi og baybay sa batong. Halin, dali. Kani, munis jay akong baybay. Tagalogin mo nga. Himo na ni jag bye-bye. Okay. Hugot kay. Na, ibi kuan sa tong batong day pasita. Yan na. Uy, adto pa di boss. Hinay-hinad ka. Adto kusog. Yan. Sabatos, bato. Oy, yun si ate. Yan o. Baybay ni kay aron. Di ma. Mahog. Hug sa kuan. Ubos. Doon man ka Mars o di ni mo baybadan ka mag. Hey. Yes, mana? Ito na pa sticker? Ay. Ito malibi. Okay. Dito ni. Oh, bibi, pakuha sa bibi. Ate, patulong. Patulong mo na. Yan o. Tumulong siya. Pero ako, tumulong ako sa video. Cameraman kay. Camera woman. Oh, di man yan. Pag-isa. Agay. As best as you can. Mahirap eh. Yan o. Dire. Tutulin muna natin kasi mahaba na. Maingay doon ah. Ano yun? Ay, lugo lang. Ay, naku. Sa husband base. Okay, husband. Yan, inaubos niya. Libot-libot. Nakita ni mo kunot pa siya. Saan di naman ang tunot? Ano man? Wait, kuan? Lisod! Saan man eh? Dira. Buhatan nagbaybay kay arong pakatayan. Katay ni siya. Ang hirap sa kalisod. Ang hirap. Mahirap talaga. Hawa! Alis! Alis dyan! Alis! From this moment in time, vlogging. Bangan nga na kaya rin siya mahusto. Asa mo day? Avocado. Ito, ganyan. Tapos, doon nito. Doon. Day, abinayad mo. Abisa. Abisa, bata bangsa. Dito nga rin, dito. Ingari. Naririnig kaya?
Ewan ko sa kanya. Akin na, akin na. Okay na. Oh. Maabot pa ni. Oh. Ayun. Ilang yan? 5 minutes pa. 5 minutes. Okay. Yan. Yan na. Ilang yan? Kasi madilim. Madilim. Uy, nandyan ka na pala. Karon dun ka pa. Oo. Nawala ako eh. Hirap. Ikaw Pahinga maganda. muna. Pahinga muna, be. Oo, pahinga muna. As far as you can. From this moment. One day. One day. One day, Tuesday. Paano ba to? Uy, bakit madilim ka? Ha? Madilim siya, bakit kaya? O yan, hindi na siya balit. Ano ba? Ito, yan. Wap! Asa naman po ni Dapit ni Adto? Alto. Libot. Good. Hindi maputo kay sayang. Oh. Ako. Lansangon man ni Bek. Huwag lansang dito martilyo, Bek. Ate, napamanggod. Dali! Hirap eh. Kinakita mo na yung batong, Day? Oh, oo. Pero utuloy natin o hindi na? Yun na. Basta nakita na kanina. Oo. Napaspas ko yun eh. Ano ba yan? Ang hirap. Ano? Oh. Taas. Savage! Chahahaha. Savage love. Tuloy na lang natin. Hindi ka nakita eh. Hirap. Yung mukha, tayo-tayo eh. Oo. Patay na, oy. Eh, hindi nakita yung naw mo. Dito lang. Naw mo. Yun oh. Nakuha niya nun. Asa na, Day? Nawa, magkalit. Nagunting ko ano. Ang liit ng trabaho natin. Pero mahirap siya. Doon na naman. Doon. Bawit. Bang buwak. Buwak. Buwak sa... Allergic ka ate? Allergic guro ka. Eh. Excuse me, Be. Bakas. Asa. Ano ba yan? Maamoy. Mabantot. Dito na naman sila. Di maabot. Abutin niya ang pangarap. Pangarap ko'y maging akin ang... Huwag naman mundo. Lahat. Pambira ka naman. Mundo. Kala mo wala, pero meron. Meron. Hey, melon. Meron. Melon. Meron. Ay, Meron. saba. Tires to can. Oh, baby. Oh baby. Oh baby. Oh, baby, baby. I was I supposed. Yeah, kita ate. Ali, day. Ali, day, ali.
Tayo muna ako. Keep quiet na muna ako. Yes, keep quiet na nga. Tanawa sa tuloy. Ha? Uy! Ay!